Mga pagkasta, nagkakita na Maayong hapon usab. sinigo pastor sa Roma 2:12. Okay, atong basahon ang Roma 2:12. Okay? Mahitungod sa pagkamatarong, pagamatarungon, okay? 2:12. Basahon na to. Ang tanan managpakasala nga walay kasuguan, mga laglag nga walay kasuguan, og ang tanan managpakasala nga ilalom sa kasuguan, pagahukman, pinaagi sa kasuguan. So katong pagamatarungon na dito sa versikulo 13, ang 12 di ay nagingon dinhi nga ang tanan nagpakasala nga walay kasuguan, mga laglag nga walay kasuguan, og ang tanan managpakasala nga ilalom sa kasuguan, pagahukman, pinaagi sa kasuguan. So imo pangutana na igsoon. Sa ako mo kong Bible pastor sa version, ang mga dili-Hudiyo wala na magbaton sa balaod ni Moises. Ang mga Hudiyo wala magbaton sa. Ang mga dili-Hudiyo wala magbaton sa balaod ni Moises. Okay, nya. Sa akong version ba sa Bible, ingon diri nga ang mga dili-Hudiyo wala magbaton sa balaod ni Moises. Okay, daghang salamat niya na igsoon. Actually, ingani magud igsoon na daghang klaseng mga version, pero sa Greek ni, kung imo na siyang tanawon sa Griego igsoon, aton taga-example ni, aron makita nato Roma, gitawag nato og 12, aron mapakita nato kung unsa ni siya sa Griego kay ang Griego ani igsoon is nomos. Pero atong i-check kung tama ba ko, okay? Kay aron dili ta masayop, okay? Okay niya. Makita nato diri ang maong punto. Okay? Okay, law. So, gikan sa gitawag nato og anomos. Okay, tama ko. Now, ingani igsoon, kining word magod nga nomos, mayong kag anomos meaning without law. Mayong kag nomos igsoon, that is law. O kanang law igsoon, that is gitawag general law. Okay, pwede nag-refer sa Torah, which means the 5 books of Moses. Pwede usab mag-refer sa ubang mga kasuguan. Okay? Now, adunay mga translator igsoon. Mao lagi ni akong giignon nga adunay translator igsoon nga gitawag nato og literal equivalency nga diin mo kag literal word for word ang iyang translation. Okay? Naa say translator igsoon nga gitawag nato og gikutlo niya ang gitawag nato og paraphrase, no? Iyang pagalingon nga interpretation ang nahitabo igsoon. Unya na sa translation igsoon nga gikuha niya ang equivalent sa iyang kapanahonan. Now kanang imong gigamit nga gitawag og Moses, book Law of Moses, ang translator ana igsoon nagpili ana nga area. Pero kung imong istiktuhon igsoon, dili nimo maingon nga diha ra gyud na sa kang Moses o ang uban walay labot, tungod kay nomos man ang nakasulat dinhi sa Greek word. Which means pwede nga ang Torah, which buot pasabot ang 5 books of Moses, pwede sad ang napulo kasugo ang gi-refer niya ni. Okay? So balik kanimo igsoon kung sa imo follow up. Jadi ko mga tanah patalas. Sige, prayon. Kung sana. Okay, prayon. Sinidaan Valentine's Day. Unsa ba luhan din asa kini nagsugod?